Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong soliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat soliran. Tawgalan ko ninyo og Elma, hingkod ang pangidaron, may ka-live-in og may 5 ka mga anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong soliran. Bahin kini sa akong mga anak nga gusto na akong makuha. Nabiyaan man gud nako sila aron inyong hisabtan ingon ining mga panghitabo. Bonggat! Anak ko mo ay manggihapag. Ha? Di pa na mao! Gusto na, Jo! Gusto na! Kaya itong pakita nga itong mga anak na magibuhat na ko, Jo! Jo! Gusto na! Ikaw na? Salamat. Ikaw masagod. Ayaw na lang gud pagpalag sa akong buhaton, gud. Sa ako mga lakaw. Bunog noon ka. Di malanggot unta ko gusto, Jo. Nga magdako ang atong mga anak nga makasaksi sa imong gibuhat. Gusto na lagi yung taon na imong pisyo. Kay wagit kay makuhang kaayuhan, ana. Agoy, nagsugod naman sa dinoong ka. Yabuk ko man init ka sa bawsi mong naong ron. Ano sa ka? Giatiman maganit ka? Ha? Gipalitan ganit ikaw og init ka sa baw. Ano makakaon ka? Sugod naman sa kahinon diya. Kaon ka dili. Makaon. Makaon ako. Nasa baw. Higop. Oo, mahigop ko. Kana. Muna yung asawa nga akong gusto. Mutuman nun sa may akong isulti. Jesus Santissima. Naunsa na sa nang naong ni mo da Ilma? Namuro taman sa nagbunog oy. Ay nga bili mo ay murag nahiwi. Hubag kaayo. Nya unsa nimo ka mata? Ambot makakita ka ba nag kahubag na ana oy. Nya imong bukton no. Daghan magbunog. Stilan, nag-abot ba yan ng bago og daan nimo mga bunog oy? Saman, gikulatan sa kan Jojo. Hindi na ko makaantos ni Jojo na. Ay, sige man na kay ingunan nang di ka antos. Asabi sa unsaon ti kag tambag, di man gyud ka mobiyaan ang adik nimong kapuyo oy. Bisan halos bisag matag adlaw pakanon kag kumo. Kay rason nimo, human og kulatan ni Jojo nimo panggaon dayon ka. Ati manan sa pagkaon, nya dulgan ka. Ha? Kanya hayra bisag sige mong away, niabot og 5 ang inyong mga anak ay day ay tao na padaan ang pa imong bana nga paulian na kag humagkulata oy. Apan pirti na sad nimo bunoga. Gibuhat ra niya oy. Aron dili nimo siya ikiha. Ning kayo na. Desidido na kong biyaan si Jojo, day. Mansa? Maong tabangi ko. Tabangi ko makabiya sa amo. Ha? Recorded by Splander Gaming. Sa tabang sa kong amiga, nakabiya ko sa among gipuy-an ni Jojo nga akong kaipon. Apan sakit sa akong dughan, kay gibilin ko ang akong mga anak. Kay wa pa'y kasiguruhan ang akong lakaw. Apan misaad ko sa akong kaugalingon, nga kon makabarog na ko og may tarong na nga trabaho, balikon ko gyud ang akong mga anak. O wa damha sa akong gitrabahoan, may lalaki nga naluoy nako. Buotan siya, og gidawat og giatiman ko niya, og nagpuyo na mi karon. Unya, Uy, nagkilak ka na sa pilma? gimingaw ko sa akong mga anak, Marlo.
Dali na. Ihagti ka, be. Aram mawa man kami nga mo sa imong mga anak. Shhh. Uy, gusto na. Mangita lagi tagpagi. Aron makuha tang imong mga anak. Dili pa karon kay dili o mataandam. Dili pa igo ang atong natigom. Ilang nang makita sa pamilya sa imong kapuyo nga kaya na nimo nga kuhaon ang imong mga anak. Haba? Salamat sa imong kugma, Marlo, ha? Salamat sa pagbawi sa mga kasakitan nga akong natagamtaman sa una kong kapuyo nga amahan sa akong mga anak. Mary, kumusta nga ako mga anak diha? Okay naman na imong mga anak, day. Ang imong mga ugangan ang magkatiman. Pero mausad lagi, oy. Kakita ko sa mga bata ba nga bunog sa sugo, sa kasaba. Murag, wa namang gani ni mag-iswela. Kituo ko. Pero at least, may nagatiman nila sa kaon ba? Wa na siya dito sa inyong Jojo nga delikado o dili kakaon. Kaluoy sa akong mga anak. Day, may ipada ko diha ha. Isekreto og hatag sa akong kamagwangang anak. Di ko mahibaw si Jojo. Basin ko ni Bisyo lang sa niya. Okay. Okay, sige, day. Ako rin bahala. Sige, Day. Salamat ha, kay magtrabaho pa ko. Aron makatigom kong tali. Aron makuha kong akong mga anak diha. Elma? Ma, ang akong mga anak. Ako na unta silang kuhaon. Unsa? Ha! Nayabag ka diha? Ngiga ni mo, no? Human ni mo biya nila. Karon kuhaon na ni mo? Ikiha ka hinuon na mo? Unsa? Ikiha ka na mo og abandonment. Kay gibiyaan ni mo ang imong mga anak. Dili ni mo makuha ang imong mga anak, Elma. Unsa? Kung maayo lang untang kahimtang sa akong mga anak sa kamot sa akong mga ugangan ug ilang ipa-eskwela, waron tay problema nako kung dili nila ihatag na akong mga anak aron magkatigom ko para sa kaugmaon sa akong mga anak. Apan, wa man ko nila pa-eskwelaha ang mga bata ug gimalmal nila sa trabaho sa bay. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gibiyaan ko ang akong mga anak sa akong kapuyo kay wa na ko makaantos ang bisyo sa drugs ug kulatado pa ko. Tinuod ba nga pwede kong makiha og abandonment? Ikaduhang pangutana, kulatado ko sa akong kanhing kapuyo nga adik. Ilabi na og makasuyop na siya. Pwede pa ba na akong gamiton nga katarungan kung ikihagit ko nila? Ikatulong pangutana, gusto kong kuhaon ang akong mga anak aron makaeskwela sila. Apan dili man gid nila ihatag. Unsa may akong buhaton? Asa ko moduol aron mangayo og tabang aron makuha ko ang akong mga anak nga naaron sa akong mga ugangan. Ikaupat og katapusan, may bag-o kong kaipon karon, ulitaw og batan-on. Og okay ra niya nga ari namo ang akong mga anak. Posible ba sab nga dili mahatag diri na akong custody sa akong mga anak kay may laing lalaki na akong kaipon? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Talma. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Unsa pa man gyud ang atong gidugayan guys, ayaw na mo pagdugay, ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official Reuters page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw? Hinaot unta nga sa matag adlaw nga naminaw mo sa ato ang programa na amoy makuha nga kadasig no para mo padayon sa ato ang mga adlaw-adlaw nga kasika sa ato ang kinabuhi. Di ta mawagtangag pag-asa, di ta magmaoy, di ta magguol, di ta magsigig
lob-lob sa ato ang kwarto nga nagmugtok na lang gyud ta pirmi kay guys. Kitang tanan ba, di ba Dok? Naagid tay Yes. problema. Why taong why problema. Ha? Mm. So, udili ta magampo nga wa tay problema. Yes. Kundili magampo ta nga natay igong kusog, kadasig sa pagatubang sa atong problema. Mahuman ra lagi na, masulbad ra gyud na, dasig lang, salig lang, laban lang guys. Ana gyud ang kinabuhi, di pwedeng mag-urong, no? Mahuman ra gyud ang problema, naa ra gyud nay kasulbaran tanan. Kay baka usahay baya no kung kana ganing mo pause lang ka, kana ganing sa sobra nimong kaguol, magsige naglabad imong magsakit na imong dughan, di nakakakaon og tarong, di ka kahunahunag tarong, di sa gyud na nimong mapangita ag sulbad. Suwayi gyud og kalma, kalimti, Yes. awa, naay mo abot nga solusyon. Suwayi gyud na. Ako kasulay sa gyud ko ana kanang over anxious kay kay kadok. Yes. Yung kung sa may ato ang makutlo na pagtulunan karong adlaw Ang Dok. ato makutlo nga pagtulunan karong lawa, according to Father Aloy, Yes. achievement is its own reward. Mm. Keep keeping on. Keep keeping on. Pad mo na to giingon, padayon. Yes. Kay at the end of the day, masulbad ra na or maabot ra gyud ta sa atong destinasyon. Di man ta maabot didtog maghunong ta. Mao gyud, Padayon gyud ta, no? Gis may mga i-greet na no? today. Ako gining daghan-daghan na ba ni attorney? Okay ra ka? Yes, go ahead, Doc. Ni Mel, ni MJ og ni Nick Manuel diya sa barangay Kumbado, Maasin City. The same is true to Bobby Pretinsili sa barangay na Ilong Liluan, Engineer Marianet Castañares sa Libagon. Mga taga San Ricardo, kumusta? Si Gingging Gias, Yuli Almida, Binji Bonita, Pintuyan Boy Molina, Roni Iscabarte, Lindon Dulyaga, Remove Dulyaga, and Jeffrey Castañares. The last but not the least, kumusta naman ang mga taga-Liluan ni Mayor Juna Chong, Vice Mayor Shirley Chong. Asa na nga liluan, Dok? Liluan, Southern Leyte Southern siya Leyte, kaya naman okay. sa Liluan Cebu, Na, no? Mayor Aljo Frasco man ako na ibawaan nga mayor sa Liloan, Cebu. Si Longlong Chua, si Rosbeth Chua, o si Obet Malubay sa Salalila, no? Maario o maadong pagpaminaw ninyong tanan, no? So to Lourdes Silapon, Maria Flor Teves. Also to Ann Antonio Binco from Fatima Negros Oriental. Rianel Cose, Sheila Dehito Mabuting from Pinamungahan, Cebu. Ug kang Anelida Heludo Flores. Glicerio Galolo diya sa Cagayan de Oro City. Sige gani nag-chat ako attorney nga permitsang maminaw nato, no? Musta naman mo taga Cagayan de Oro City, no? Thank you for always listening. And punto legal ta karong adlaw, Dok. Yes, ang atong sender si Elma. Mhm. Anang hingkod ang Panginoon, may Ay, kalipin kalipin. o may 5 ka mga anak. Yes. Punto legal ang atong Suliran ka ganina nga napaminaw, no? Napaminaw So, nato, yang no? mga pangutana. Unang unsa man pangutanan ni Elma, Mm. gibiyaan ko ang akong mga anak sa akong kapuyo kay wala na ko kaanto sa iyang bisyo sa drugs ug kulatado pa ko. Tinuod ba nga pwede kong makiha og abandonment? Well, in a way, yes, posible because ang imong obligasyon, labi na kay dili mo minyo, mas dako ang imong obligasyon ngadto sa mga bata. Ikaw naniguro kag imo sa imuhang bisuso o kanang abusado nga bana, wa nimo huna-huna dai no ang imuha pong mga bata nga imong giintrigo sa inana pod nga klase nga amahan, drug addict, violente, unya sila na po'y pahimungtan didto. Nganong wa man nimo dalha ang imuhang mga bata or di man gud tumao ang solusyon sa pagbiya. Kamong lima siya unta imong gipapahawa. Kay pwede man nimo siyang papahawaon pinaagi sa Republic Act 9262 or Violence Against Women and Children. Diin makakuha ta og permanent protection order nga mismo ang laki nga abusado, no, bisyoso, nga ni-inflict og harm nimo kay kulatado ka na miligro imong mga bata, pwedeng papahawaon, mahimong dili na makaduol ninyo, pwede nang dili maka-communicate ninyo, maski pag siya'y tag-iya anang balay nga inyong gipuy-an. So para nako, medyo sipya tagamay sa imuhang desisyon nga ning biya ka
ka. Unya gipasagda na noon nimo imong bata. I know no, di ba Dok, na tendency gud nato is self-preservation. Yes. Sa ato ang kaugalingon pero inahan manggug ka no nya naa man kay obligasyon sa mga bata nya magunsa man to sila na lang wa nimo huna-hunaa no. So yes, pwede, and I really think nga dapat kuhaon nimo ang mga bata. Yes. Especially during the tender years sa mga Correct. edad sa mga bata, no? Very important kina siya nga naa ang motherly figure, no? Correct. Ikaduhang pangutana, kulatado ko sa akong kanhing kapuyo nga adik sa una. Ilabi na og makasuyop na. Okay, hi man. Mao yun. Pwede ba na nakong gamiton nga katarungan kung ikihag yun ko nila? Yes, of course, no. That is also correct. But nga pwede because you had to go tungod kay di na pud nimo makaya, dili na sa nimo maagwanta ang pag-abuso. Ang ako amang god is finding solutions finding the correct solution. I'm not saying sayop ni, but there was a better option and there was a better solution nga mabuhat unta nimo diin di nimo kinahanglan pabiyaan ang imuhang mga bata, and at the same time na protektaran pud nimo imong kaugalingon ug sila from your abusive nga partner. Mo to akong giingon nimo. May mo man na nimo siyang depensa ba nga mauna, pero ignon man pug ka nga ulagi nang kamot ra kag imo unyang imong obligasyon sa mga bata imong gikalimtan. Muna niingon ko nga mas naay mas maayo ug mas sakto nga solusyon untaan ang imong problema. Alright. So ikatulong pangutana, gusto kong kuhaon ng mga anak aron maka-eskwela. Panili man sila ihatag nako, unsa may akong buhaton. Asa ko muduol aron mangayo og tabang aron makuha ko ang akong mga anak nga naaron sa akong mga ugangan. Okay, now karon kay live-in man mo, dili man mo minyo, wa man mo'y benepisyos kasal, no benefit of marriage, illegitimate man ang imuhang mga bata, nga sama sa mga previous nato nga mga drama nga napaminaw, ako namang ginang giklaro og saysay nga ang illegitimate nga mga bata ang kustodiya na agyod sa inahan. Therefore, ikaw ang naay labing dako nga katungod nga makakuha og kustodiya sa mga bata. Dili na nila pwedeng gamiton nga depensa nga imong giabandonar ang bata. Mga bata kay nganuman maka-counter mampug ka sa imuhang rason nganong at that point in time nibiya ka kay kulatado mangka sa imuhang bayolente og adik nga kapuyo. So, karon pwede man kakarason nga kaya naman nako no nga makabarog ug makaalaga ang makapaskwela nila akong kwaon ang mga bata, and mahimo gyud na nimong kuhaon because like I said, ikaw ang mas naay labing dakong katungod para nga makakuha sa custody sa mga bata. You might want to go to the Children and Women's Help Desk, Women and Children's Help Desk sa police station para makuyugan ka sa pagkuha sa mga bata. Basin magkinahanglan silang proof nga ikay mama, so dalha ang birth certificate ug imuhang ID ug pwede pud tang magpakuyog sa DSWD para makuha nimo ang mga bata. Yeah, kini kaupat nga pangutana niya to ni medyo interesting kay ni no. Katapusan nga pangutana. May bago kong kaipon karon, ulitaw og batanon. Sana all. Og okay ra niya nga ari na mo ang akong mga anak. Posible ba sad nga dili mahatag diri nako ang kustodi sa akong mga anak kay may laing lalaki na kung kaipon karon? Actually, dili gud siya mo matter kay ikaw man ang mama, and like I said, ang kustodiya sa bata naa man na nimo. Wa man na nag-ingon ang balaod nga dili pwede kay naan na kay kaipon. There is no such provision of the law. As only lang siguro kung maprobar nga dili maayo, dili beneficial to the welfare and the growth and development sa bata nga naam ang kanang maong lalaki. Unya ikumpara nimo sa ilahang amahan nga adik, unya naay isa ka laki diri, batanon para baya gyud. Batanon pa. Dok no, unya kanang buot nga mga mahan sa ilaha kung sincero man gani, then dili gyud na did-an sa balaod. Pwede pa gani na pohon no later on in the future kung kamo gyud ug buot sa gyud siya i-adapt ng mga bata no, if he is really very willing, then pwede pa gani gyud na no nga iitugot sa balaod. Ang importante is makita sa DSWD ug siguro sa kapulisan to observe no nga dili harmful para sa bata ug mas maayo ang ilahang mahimong kahimtang kung naa sila sa imuhang poder maski na og naa kay lain kaipon. Ang importante buutan ang imo
imuhang kaipon. Di na basihan kung naakay kaipon or wala. Kay mura man storya awa sa takabaw. Kung naara gihapon sila sa puder sa imuhang kaipon, katong imuhang kanhing ka-live-in nga adik og violin din niya, napod siya laing giipon na pod. See, that's the same story. So, it works both ways, no? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisap si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa. Kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide. Tatak Areman. Daghang salamat ug maayong adlaw.